Hello guys, good morning. So this is our second schedule sa amo ang pagluto diri sa amo ang mga dancers. Dancers para sa kanuan festival diri sa amo ang dapit. So ang amo ang gi-prepare nga para snack nila alas 3 is hot cake. So nagprepare mig upat ka kalaha among gikuan para dali-dali ra ang pagluto. So ang una namang paglunod kuan, dili pa siya perfect. Among kauban diri sa amo ang pagluto, mga beach W's, mga tanods, konsihals, si kapitan, mga konsihal diri nagprepare para sa panihapon nga pagkuan sudan. So kami po diri nagluto po diri nag-andam po para sa mga sa snack. Yung mga bata wala nagpahuway diri sila sa mangga. So man ni amo ang kuno na human nga hot cake. Galing kay kuan. Sige naman, basig badyo na na. Nagpahira na mo upuan katuganing mo dahon para makan sa oil. Alam nagpunod po ko diri mura po kabalo no. Hapit na gid namo mahuman ang amuhang hot cake so sonto kuan napit serve para sa among mga dancers. So ang hot cake na mo hapit na mana siya. Mana siya mga finished product ng hot cake. Mga estudyante while good luck lang ninyo guys no for kuan. Kani mo para sayo guys is contest. So